Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sheila. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, akap. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman sad ba, Sheila? Nga nag-ilis man ka? Mula ka ako, ma. Asa naman sad ka? Musuroy ko. Muadto na sad kas imong mga barkada? Naibaw lagi ka, ma. Mao man ay bisyo nimo basta wa kay klase. Dayon kag adto sa imong mga barkada. Kisay maadto siyang barkada? Eh, kinsa pa? Kining anak nimong buutan. Wa lang kay laing bisyo sila. Sige lang ka kuyog sa mga barkada. Laay kayo sige pundo din sa ato pa, uy. Mao pasag din na lang kukunin ninyo nga mula ako sa akong mga barkada. Pauli ba sa'yo, ha? Oo pa. Abi na kung di ka mo ni Berts. Ang Berts? Pwede ka na. Naato naman yung routine. Mao gud. Unya, asa man taron? Mangita tag lugar nga malingaw ta. Sige, tara. Ilamitan kayo. Ah. Di mo sa part lang, no? Ako, nasad? Sige lang ako. Wala naman eh. Ikaw, nasad? Pasa ko, parts, eh. Uy, si Paus ba, eh? Nagkawig naman ka, part. Oh, yun. Yun namin ka, part. Ah, ako, nagkawig? Ah, bebe, bebe. Amin ang tagay, be. Week to town. Ay mo. Nagbara sa kong uwi. Maayo kay nagbata na ka, day. Sakit ta sa kong uwi. Di mo sakit nga nagsige magkaglala. Kuya, sad mama, uy. Sayo pa kay buntag, yaw-yawan naman ta. O nga nung dili magkayaw-yawan, ha? Dili man na saktong imong gibuhat. Magsige kag inom-inom nga babae man uta kang dako. Mama, sad, uy. Muinom man gani ang manok nga dili mangihi ako pa, ha? Tanawa ra gud ang tinubagan nimo. Ay, ambot lang gyud nimo, Sheila. Pag-amping lang yun, day, eh, dili ka mamabdos anang imong kalaagan. Ma. Parts, asam din yun nga. Ha? Nga naman di ay? Kalimutan ko, pero Friday man, Friday. Friday? Nga nga naman Friday ron. Friday, Sa magtaon siya, eh. Friday ron, Bart. Unya, ugma, wa ti klase. Oh, unya, Bart. Unsa may plano ninyo? Ako daw na itong mga barkada. Miss ko ta. Oh, sige. Unsay manisko? Nagsabot mi mga barkada mga manisko mi. Ay, nausa naman in taon ka, oy. Mura ka maglalaki. Mapasagti na lang gud ko, ma. Kay kung maminyo na ko po, mawagtang na bitaw ni akong kalaagan. Ay, maayo lang kung manminyo ka. Unsay ba kung ipaangkan ka? Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Kini mao'y live! Yung ninyo ba? Yung ninyo ba yung mga part? Yung mamatay niya ba? Wala sa lagi! Maog yun! Kasi, nagtaon-taon, gawas na. Kay, padayon tag-idong. O sige! Way blima na! Sige. Tagay ba na, birds? Parts, magnalipong naman ko, parts. Huh? Uy! Ay, binuang na, parts, kay di ba daghang may inom mo? Ayun! Baka makagubog na, parts, eh. Ang inom mo ta. Sige ha, ha? Inom kita ha? Tagay ta, binong tagay! Okay. Ah, sige, sige! Mama ka, sige! Tagay! Unsa mga birds, Kaya ba? Nagin na ako kaya mga parts, eh. Sure, eh. Eh, parts, biyang kadiyot, part, ha? Ngayon ako, balik ang taod-taod. Sige, but dali lang, mag-inom na rin. Nga naman eh. Nga ko naman ang usa dito sa among imnan. Oh, pero, nga na hubo man akong pantalon. Oh, aray, aray, kasakit sa ko atupakan. Oh, oh, sa buti pa sa buti ini. Ilang ipahimusla ng akong pagkababae. Ma, masakit niya ako buhok. Ma, ikaw na, ma. Niresulta na ng imong kalaagang buanga ka. Kisa man ko rin naghilabot ni mo, ha? Ma, ako mahibaw. Hubog kayo ko. Mauna. Mauna ni akong giingon ni mo. Dili ka magod pa to o kung badlongon. Wala ka mahibaw kung kinsay nagpahimos ni mo. Mapasaylo ako. Ato ay mga barkada. Patawaran ko kinsa nagbinuang mo. Huwag kong may bawo na po, Joy. Una kong niuli ninyo. Gusto ko, Bert. Kung may bawo kung kinsa nagbinuang mo, nagdami ito. Yan, napatay mga bagong barkada. Basta kayo nabiya ako. Napatay kaubal na kinyo rito. Unya, kinsa mo ginagpahimos na ako. Kinsa man! Ha? Dili na ka muskwela? Dili na ko, ma. Mauwaw ko kay daghan ang nahibaw sa nahitabo na ako. Unya, mag-unsa naman karon. Anhilang ko sa ato, ma. Daot sa mako. Lain man kayo nga akong kuto-kuto. Daot ka, Sheila. Lain kay akong kuto-kuto, ma. Oo. Wa na ilain. Mabdos na ka. Oh, ma. Dako na kayo ng imong tiyan, ha? Pila na lang kaadlaw nga atong paabuton, mga naknak ka. Ma. Uyaw saon man ni ron. Mataon ning imong gisabak nga wa ka mahibaw kung kinsay amahan. Ako ning saang tanan, ma. Kaya wa ko maminaw sa inyong mga tambag na ako. Kung ipatuo palagot ako ninyo, dili uta ko maigon ini. Dili mahitabo ka madisgrasya ko. Pero kay gahi bakong o. Wa ko maminaw ninyo maong naingon ini ko. Sa din ako ang tanan, ma. Sa pagkagahi sa akong uong, huwag ka masinupakon. Wa ko mahibaw kung kinsa nakapamabdos na ako. Karon, nanganak na ko. Ug wa gyud magpakita nako ang amahan sa akong anak. Ug sa mga anak nga naminaw karon, paminaw mo sa mga tambag sa inyong mga ginikanan. Kay wa sila laing gilantaw kun dili ang ato rang kaayuhan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Sheila nga taga Sitio Marahan, Marilog District, Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkaluhan, akap. Sabi